Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginuso kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagagkumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nagkalapas sa kong dakuuyamot sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. O Ginoo, ampingi ang imong banay nga gitudluan kanunay sa mga buhat nga maayo, og lipaya kami sa mga panabang karon, aron sa imong kaluoy, maaga kami nimo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Miingon ang katawhan sa Judea ug ang lumulupyo sa Jerusalem. Hala, hipuson ta si Jeremias. Kabsan bagod kitag mga pari nga makatudlo kanato, ug mga taong maalamon nga makatambag kanato, o mga propita nga musangyaw sa gisulti sa Dios. Dili pasakaan ta siyag sumbong, o dili na kita mamati sa iyang isulti. Busa nagampo ako. Ginoo, patalinghugi in taon kining isulti ko kanimo. Ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway, batok kanako. Ang kaayo baslan badiayg dawtan, apa naghimo sila gahong alang kanako. Hinumdumi nga bidangup ako kanimo, aron paghangyo kanimo, nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila. Ang pulong sa Ginoo. Luwasa ako, o Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong makananayon nga gugma. Luwason ako nimo sa likag nga ilang gibutang alang kanako. Kay ikaw man ang akong dalangpanan. Sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Imo akong luwason, o Ginoo, o matinumanon nga Dios. Luwasa ako, o Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Nakadungog ako sa mga hagawhaw sa katawhan, nga nakahadlo kanako gikan sa tanang dapit, sa ilang pagsabot-sabot, bato kanako, sa ilang paglaraw sa pagpatay kanako. Luwasa ako, o Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsalig anaa kanimo, o Ginoo, nagaingon ako, ikaw ang akong Dios. Diha sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwasa ako gikan sa mga hakbom, sa akong mga kaaway, o sa akong mga manggugukod. Luwasa ako, o Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Ginoo, Ginoo, maging
kasuguan. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang nagtunga si Jesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha ka tinun-an ug giingnan niya sila. Pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem ug didto ang anak sa tawo itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan niya ngadto sa mga dili Hudeo ug bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw banhawon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak. Mayugpo kaniya ug mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad ka nako nga kining duha ko ka anak balingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni atong giandam niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tawo ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kun unsa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tawo nga wala mo ani aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, ang atong pagsunod kang Hesukristo dili siya lalim. Ngon gani nila nga the more nga duol ka kang Jesus sa Ginoo, mas daghang problema ang moabot sa imong kinabuhi. Mas daghang mga tentasyon ang moabot sa imong kinabuhi. Unya mag-ingon ng uban, no? Kung ingana na lang siguro, Father, nga the more mi nga maaduol kang Hesukristo, the more nga daghan ming problema, the more nga daghang tentasyon, di na lang mi ganahan nga moduol kaniya. Pero mauna siya mga igsuon, kay ingon gani, ang panuway mga igsuon, mabatyagan nato nga kusog na kaayo ang atong relasyon sa Ginoo kung kanunay kitang tintalon sa dautan. Maugani na mga igsuon, kanang mga tawo nga layo sa Ginoo, kanang mga tawo nga sige ragbuhat og sala, di na sila ka-experience og tintal gikan sa Ginoo. Di na sila ka-experience og problema sa ilang kinabuhi. Tungod kay mga igsuon, unsa pa man ang problema nga ilang atubangon, unsa pa man ang tentasyon nga ilang pag-aagyan sa ilang kinabuhi, kung kanunay naa sila sa sala. And mauna siya mga igsuon nga kinahanglan jud sa kanunay, kinahanglan kita nga andamon jud nato ang atong kaugalingon, kay wala kita makahibalo kung kanusa kita tantalon sa dautan mga igsuon ug kanusa kita. And this problem, mga igsuon nga atong pag-aagyan sa atong kinabuhi, is mao kini mga igsuon ang sukatan, ang
measurement nga pag-aagya nato mga igsuon aron makaingon jud ta nga kusog ang atong pagsalig sa Ginoo ug kusog ang atong pagtuo sa Ginoo. Kay kung sa kanunay mga igsuon hayahi lang ang atong kinabuhi, dili jud ta mangita og lain, dili ta mangita og mangayo og tabang. And then kung naan na ta sa mga kalisod sa atong kinabuhi mga igsuon, diha ra kita makakita og makahinumdum balik sa atong Ginoong Hesukristo. And usahay mga igsuon, this mga natural calamities nga miabot sa atong kinabuhi mga igsuon is parte ni siya sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kay diha nato makit-an mga igsuon nga bisan pa man sa kalisod sa atong giagyan na agihapon ang Ginoo nga kanunay mutabang sa atoa pinaagi sa paghatag niya og mga instrumento ug mga tawo nga iyang gamiton nga mutabang kanato aron kita makalingkawas sa atong kalisdanan. Sa pagpadayon nato sa atong santos nga misa mga igsuon, mangayo kitag tabang sa atong Ginoong Hesukristo nga sa kanunay tagaan kitag kusog aron sa pagpalayo sa mga tentasyon sa atong kinabuhi ug aron mapalawman pa jud nato ang atong pagtuo sa Ginoo. Amen. Palihog manindog. Pulong pa ni Jesus ang labing dako, mao kadtong nangalagad, magampo kita ngadto sa Dios Amahan alang sa tinuod nga diwa sa pag-alagad. Tali sa tanang katawhan, magampo kita, Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Ginoo, himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mahimong matuod nga mga alagad, na nabuhat uban ang samang kahingawa nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga ang mga pangulo sa gobyerno mugamit sa ilang gahom alang sa kaayuhan sa katawhan ug likayan nila ang panagbingkel ug ang kawalay pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming imong matuod nga mga alagad. Nga makaamgo kita nga ang kalampusan diha sa mga mata sa Dios dili masukod pinaagi sa sukdanan sa kalibutan kundili pinaagi sa pagtahod nga atong gihatag sa atong isig katao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga sila nga adunay balatian, makaamgo nga ang ilang kasakitan nga giantos, hiniusa kang Kristo, mamahimong dakong panalangin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong matuod nga alagad. Nga ang mga nangamatay, makasinati, makaani sa mga ganti dito sa kinabuhing tunhay, tungod sa ilang mga pag-antos dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong matuod nga alagad. Langit ng Amahan, tabangi kami nga mag-alagaray sa usag-usa pinagi sa pagsundog sa imong anak nga miula sa iyang kinabuhi alang kanamo. Kiniamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot,
alang sa pagdayag o paghimayang siyang alam, alang sa absagang kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, sud-unga nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad kanimo, aron pinaagi sa atong santos nga pagbinayluay sa mga gasa, balingkawas kami sa among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapangitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa pagkaon. Inuwang langit pumunta sa iyong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Dayon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu ron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na niya. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan bumatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. O ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Imuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios,
ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong kagitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ng bahong magang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay. Cordero Santos na nagawag sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawag sa mga kasalanan sa kalibutan. Maloy ka, Cordero sa Diyos na nagawag sa mga kasalanan sa kalibutan. Atagi kami sa kalininan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoong nilatuwa mo mong palawat kanimo, kapag ipamuno mo lamang at mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga mahimong panabang alang sa among kaluwasan, katong imong gihimo nga pasalig sa kinabuhing dayon alang kanamo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog magluhod. Pagampo alang kang Senyor San Jose. O bulahan nga San Jose,
Midangog kami kanimo sa among mga kalisod, og tapos namo pangayua ang panabang sa imong santos uyamot nga espusa. Pangayon usab namo sa dakong paglaom ang imong panabang, tungod ni adtong gugma nga nakapatipon kanimo sa putli nga Birhen Maria, inahan sa Dios, ug tungod sa amahanong gugma nga imong gikugo sa Jesus sa bata pa siya. Nangamuyo kami kanimo sa dakong pagpaubos, nga lingion mo sa mga mata mo nga maluluyon, kining kabilin nga naangko na Jesucristo sa iyang dugo, og sa imong gahom o panabang, kaluya ang among mga panginahanglan, panalipdi o matinumanon o yamot na magbalantay sa Dios nun nga banay, kining kabilin na Jesucristo. Ipahilayo ka namo o may gugmaon o yamot na mahan, ang tanang buling sa kasaypanan o kadautan. Kaluy kami og tabangi gikan diha sa langit, o may gugmaon nga manlalaban, gikan niining pag-awayan batok sa gahom sa kangitngitan. Maingon nga kanhi giluwas mo sa Jesus sa bata pa siya, sa dako nga katalagman sa kinabuhi. Ingon manusa panalipdi ang Santa Iglesia sa Dios, batok sa iyang mga kaaway o sa tanang mga kalisod. Ang tagsa-tagsa kanamo panalipdi sa imong kanunay nga panabang, aron sa pagsunod namo kanimo o dinasig sa imong panabang, makahimo kami pagpuyo nga walay kasalanan, mamatay sa maayong kamatayon, o makadangat dito sa langit sa walay katapusang kabulahanan. Amen. Senyor San Jose, igampo mo kami, palihog manindog. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.